i-jumpstart our morning mga kapuso, apil na mo sa ato ang GMA Regional TV Live Dance Challenge. Gamiton ninyo ang music sa ato ang programa, kining inyong madungog karon o paghimo na mo sa inyong kaugalingong dance step. Sama ni ining tinunan nga si Chris Ann Rivera nga taga Cagayan de Oro City. Thank you so much, Chris Ann Murag. Woke up like this, look. Yes, fresh na fresh kayo si Chris Ann. Thank you kayo sa imuhang paandar this morning. Mga kapuso, sama niya, kinsa pa'y gusto nga mo apil, o sa inyong ipaabot, apil na mo, o ipadala ang inyong video sa FB page sa GMA Regional TV Live sa Cagayunan, kamunasab makita sa telebisyon.